Oh! Oh, miss! Oh! Musta naman na iya? Ayaw pagig kayo, miss! Asa mo kita ginyawa ba? Oh! Lah! Chicks, oh! Lah! Chicks, oh! Ako doon kita bangun yung magbugat mo yung di alsa. Diskarte anak kapitabangan ako nag-alsa sa yung container. Bugata eh. Bugata eh. Hi, miss! Oh. Kaya, basin ganahan ka, miss. Tabangan ti ka. Ay, ayaw lang. Sige lang iya kay. Kabugat ka ayo. Ako lang. Ako lang man niya hinayon dito. Atod sa amo ha. Di, tabangan ti ka. Ayaw lang ya. Bugat ka ayo ya. Sige, tabangan ti Sige ka. lang. Sige lang. Naalag naman Okay ko na ano ako. ya. Ako, kusgan ko. Kabuhat ko, anak. Hatod ti ka sa inyo, ha? Sure Ha? kaya? Oo, okay na, okay na. Okay na. Tabangan ti ka? Sige. Sige, okay na. Salamat kayo ya. Oo, masad ko ni mo ya. Uy. Uy, okay na kayo, ano, makakita kayo yung una na gani, mga babae gani nga mag-alsa og bugat, makuan ko. Di naalad naman sa Maluwi ko kuha na kay- ya. Kaya mo na Ano? trabaho na ako matagadlaw. Ang kuan ba, kanang, ang lani pa, di ko ganahan ko nga, may makita ko nga bayan, mag-alsa og bugat, gusto na ko nga, Oh. ako agin na siyang tabangan. Ina, jadya. Di Oo, sige, ka sige. nigsuko na lang. Sige, sige, ako na. Kaya? Okay na, okay na. Okay na. Ay, sige. Musunod ako nimo. Oh, sige. Una ko ha. Oo. O sige, araw lang diri unahan. Oo, sige. Amo nga, sige. Yan ra, kira. Okay ra? Oo, kira. Sige, hapit naman gid kita ya. Ari lang diri ya, oh. Oo, sige, sige, hapit na. Gusto man niya, okay ra kaya? Sige lang ya, duol na bitaw kita ya. Aran daw unahan niya, oh. Dahil ko, oh. Abot na ta. Ah, kaya ra? Oo, kira, gaan ra. Ah, sige, gianan diri ya. Okay ra kaya? Oo, kira. Okay ra ka? Oo, okay ra. Aw, mas gana ni mo yan, no? Oo, anad mo kayo nga trabaho, good. Aw, sige. Mayo. May dahil na may gentleman ka ron. Sauna lang. Grabe na yung asa magkanang balay ang bihana. Pag kanina na mo inalisan ng katini, piti na bugatan, mura nagmabawag ang tuhod. Patay. Saan sa manya? Kaya ra? Oh, gaan raman, gaan, oh. Oh, okay ra. Gara, oh, na, madara. Tumukatan kayo. Oh! Oh, miss! Oh! Musta naman na iya? Ayaw pagig kayo, miss? Asa mo kita ginyawa ba? Ay, doon naman kikayo ya. Ay, ganun na, magsigido lang naman kayo. Naunsang mong taon ay. Pag hindi ko makabarog, miss. Kalisod na din, miss, ay. Ikaw na din na pa dito. Hapit na jud ya. Para lagi siya. Makita Sige na lang. ako ang Sige payat. lang, di lang ko. Uli sa ko kay. Napo kayo dagang buhaton. Mag-vlog pa ko dito, miss.